Shall we pray? Father God, we come before Your throne room of grace. O oh, Rabba Ya Sende, sika Rabba Ya Sende. O oh, Rabba Ya Sende, sika Rabba Ya O oh, Rabba Ya Sende, sika Rabba Ya Sende. Rabba Ya O oh, Spirit of the Lord, You me gino'o a record for the end-time prophecy that Your Lord, to empower your people in these last days. And we thank you, Lord, that not our might nor by power but your spirit, says the Lord. And we thank you, Lord, that niining amin sahi about the end time prophecy, Daghang Lord, empower Lord God to fulfill their God given destiny or God given calling. And we thank you for the anointing of the Holy Spirit. The wisdom, the knowledge, and the understanding to be poured out. And salamat, O Lord, ng imo kadakan o katawhan sayanong napatmagi ilang masabtan ang word of revelation, Magkaroon silak understanding and wisdom. And we thank You, Spirit of the Lord that you are our great teacher. Ikaw magatudlo kanamo sa tanang tanan o magpadayag Lord dagkong butang. We thank you for the prophetic anointing that we will understand prophecy. And we thank you for the power of the Holy Spirit. Nga mao ang magapada into our victory. Salamat udiyos ugdalaygun ka. This afternoon, as I blind and bind all the works of the enemy, as I render them powerless in the name of Jesus Christ of Nazareth, as I command them to go into the abyss where they belong in Jesus' mighty name. Satan, you are a defeated fool. Go into the abyss where you belong in Jesus' mighty name. I declare confusion in the underworlds and all the plans of the new world order will be shattered in Jesus' mighty name. Lord, we thank you. And the Ligon ka, odios. Oh Dios. Sa mga butang na imong pagabohaton. Mga butang na imong ipadayag sa imong kanakan o katawhan. Lord, ikau ang mapataas, ugmapasidungad, umapas ikau ang mapasalamatan. Salamat, oh Lord, nining recording karon. na diindaghan ang marits out, daghan ang mga taong makadungog, pinaagi sa mensahe about the end time prophecy, that the end time message in these last days must spread, mapadayag, masultingad to sa katauhan, and multitudes of people will be saved, multitudes of people will bow down before you, multitudes of people. Ang imong pagagabiton, to complete the number of the Gentiles. Hallelujah! And the Ligon Kang oh ka, Christ the Healer, Mahimong catalyst, mahimong model, role model, O oh God, nga mahimong ginong nga the movement that will become a model around the world. Hallelujah, Lord, we thank you for the former rain and the latter rain will be poured out in our midst, O oh God. Lord, let the power and the anointing of the Holy Spirit be revealed in us, O oh God. Dagha mga tao, magkaroon ng craving, magkaroon hunger and thirsting for your word, O Lord, sa end times. And salamat, O God, we glorify your holy name. Among itugyan, ng isalig ka nimo ang tanan sa pag-start ni nga recording, O God. Dalay ka, nga walay buhat sa yawa, makaputol, makapugong ni ini, makababag ni ini. And salamat, Lord, pinaagi sa imong dakong gahom. You are on the throne and you are in control. Salamat for your favor and all your blessing. da ka in Jesus mighty name. Amen and amen and amen. Great day for all the city Hemians. Inggo nganong great day to good kay kung great commission na ay great day for all of us. Aduna poy great day of the Lord. Nga mo abot. And salamat sa gino nga ikaw ako makasabot karon. Nadiin atong tunan ang pulong sa Gino, is most specifically the book of Revelation, the fulfillment of the prophecy, that this book is not the book of fear and confusion, but the book of Revelation. Ato makita ang sequence of events, unsa ang mahitabo in these coming days, and even sa mga butang nga diin, buhaton sa Dios in fulfillment kung unsa'y nakasulat sa Biblia. I will be reading in the book of Joel, chapter 2, verses 28 to 31. Here, the context is about the day of the Lord. And afterwards, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy, and your old men will dream dreams, and your young men will see vision. Even on my servant, both men and women, I will pour out my spirit in those days. In verse 30, I will show wonders in the heavens, And on the earth blood and fire and billows of smoke. I believe nga in verse 13 and ang ginoo magpakita of wonders in heaven. Nana blood, fire, and billows of smoke. Blood represents the blood of our Lord Jesus Christ. And fire is the fire of the Holy Spirit and billows of smoke. Naga represents the manifest presence of the Lord. In 31, the sun will turn to darkness and the moon to blood before the coming of the great day of the Lord. So ato makita nga ang planet Earth for the first time in the history. Kung makita ni mo diha aduna gitaw the blood moon titran. Nga diin adunay upat kasunod sunod nga blood moon nga atong nakita nahitabo sa 9 sa 20 14 atong makita sa Uh, 2014 to 2015. So, anay mga dates din ha, nga gibutang ato makita 2015 nagkaroon og blood moon din na ay gitawag total darkness. Now, here ato makita nga kinidaw nga manifestation or wonders in heaven mahitabo sa katawhan. o makita sa katawhan nga diin kini ang sign before mahitabo ang gitawag great and dreadful day of the Lord. That's why I greeted you great day to everyone. Kay na ay dagkong butang nga buhaton ang Dios. Now here atong makita nga ang blood moon na fulfill nga gisulti in the book of Joel na natuman sa atong panahon 2014 2015 then adunay ano, total darkness kasi gisulti. And of course atong makita nga it was prophesied long long time ago nga na, agigita og total darkness and we are anticipating nga mahitabo in this coming months or year. Now here atong makita si Joel gigamit sa Holy Spirit sa pag-declear nga diin in the last days ang Ginoo adunay pagabuhaton. Adunay outpouring sa iyahang balaan nga espirito. Na kung imong tan ang Holy Spirit in the Old Testament dili kay makita nimo manifestation because nakabaluta right after nga nakasulod when sin enter into the world ato makita nga ang Holy Spirit he departed tungod kay man ang tao nakasala. Kano sa mi balik ang Holy Spirit? May balik ang Holy Spirit in the book of in the Jordan River. Nga sa dihang si Jesus, sa dihang gibaptize siya, the Holy Spirit came down in the form of a dove. And there is a voice from heaven, this is my son whom I will uh, Kumbaga, I am well pleased ang sulit sa Ginoo na ingigikalipay niya ang iyang anak. Now here ato makita right after sa baptism in the Jordan of River, si Jesus was led by the Holy Spirit into the wilderness to be tempted for 40 days and 40 nights. So ato makita nga naidiawa dito naghulat kang Jesus aron siya pagatintalon but ato makita orchestrated ni sa ginuto prove kung unsa ang gahom sa Dios. Amen. But many times ato makita he was tempted in every way. But si Jesus may stand in his ground. Wala siya nagpadaog sa yawa. And after that uh, moment, ato makita, sa dihang when Jesus returned from the wilderness, ato makita that the news about Him spread rapidly. Why? Because ang Holy Spirit nag perform o mga signs and wonders and miracles ang kinabuhi. <clears throat> so that's why makita nimo ang, ang ministry ang ministry of Holy Spirit nag-manifest sa life ni Jesus. Og ato nakita nga din si Jesus, he was prophesied nga din siya i-offer as a sacrifice as a lamb nga din ihalad. Og nakita he was faithful nga din even to the point of death. Mi obey siya sa kabubuton sa iyang amahan. Og bingon si Jesus nga go into all the world, go from Jerusalem. Ingon siya, dapat manglakaw mo aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo but ingon si si Jesus but wait for the power from on high nga i out. And that's why after sa resurrection ni Jesus aton makita gi-remind ang mga disciples then after pag-abot sa gitawag the day of Pentecost while the people the the, the believers the 100 believers in the upper room na wait during sa feast of Pentecost bibaba ang Holy Spirit in the form of like tongues of fire according to the scripture. Now, atong makita. That's why mga tao sila sa mga nangahubog na sila kay peace ni Spiros, maya sa pista karon. But here, in the book of Acts chapter 2, verses 14 to 16, Peter addresses the crowd. Then Peter stood up with the eleven, raised his voice and addressed the crowd, Philo Jews and all you who live in Jerusalem, let me explain this to you. Listen very carefully to what I say. These people are not drunk, are you suppose? As you suppose. It's only nine in the morning. No, this is what was spoken by the prophet Joel. In other words, si Pablo ni Ingun sa, si Pedro Ingun siya, kining inyong naobserbahan ng na nadungong karon fulfillment ni sa, pro sa prophecy in the book of Joel, nga gisulti ni prophet Joel. So, iyang gikot, in the book of Acts chapter 2, 17, ni in si Peter, In the last days, yung ikot ang book of Joel, God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see vision and your old men will dream dreams. My question is, sa ang last days? Kalusa na hitabo ang last days? So atong makita nga ang last days na hitabo in the book of Acts chapter 2. Now, isipon ni mo kung ang fulfillment in the book of Joel na hitabo sa book of Acts chapter 2, kung ang last days nga gisulti sa Joel na nagsugod na di ay sa book of Acts, unsa na karon nga panahon? Mm. Unsa na ang atong panahon karon after two, more than 2,000 years ago? Or 2,022 years ago? Unsa na na itong panahon karon? Ako bingung sa inyo, we are in the last minute. We are very close. That's why timely kayo ang end time prophecy because this is the end time message in these last days. Amen? Amen. And the like good ang Dios nga ikaw ako, gi-allow sa ginoo nga giprepare ka nini nga panahon o makasugup, makadungog ka nini nga mensahe kay gamiton ka sa ginoong. Kitang tanan pagagamiton sa Dios nga mahimong messenger in this end time message. And here ato makita in the book of Revelation. Kung imong tan-aon that we are in the last minute. We are in the last two minutes. Kung imong tan-aon that any time from now adunay posibleng mahita mo. Amen. And salamat sa Ginoo ni ini nga mga pulong. In Revelation chapter 22, the last chapter of the book of Revelation, these words are trustworthy and true. The Lord show his servant the things soon take place. So ang Ginoo nagpakita sa mga butang nga mahitabo diha sa iyang alagad. So ang Ginoo na aguyon sa ipadayagan. Ang Ginoo na pagagamiton aron magtudlo sa end-time prophecy. In the book of Amos chapter 3 verse 7. Surely the sovereign Lord does nothing without revealing his plan to his servant the prophet. So klaro ang Biblia. Ang Ginoo wala buhaton nga dili niya ipadayag ang iyang plano ngadto sa iyang mga alagad nga mao ang mga propeta. Ezekiel chapter 12, 22-28 The word of the Lord came to me, son of man. The Israelites are saying the vision he sees is for many years from now. Mamunin mo rin sa garan, mag sa mga tao. Ah, ka na prophecy, dogay naman na. Di pa man na karon tabo dogay pa man na. The same is true in the people of Israel. Daga mga tao, the vision he sees is for many years from now. And he prophesies about the distant future. This is understanding of the common people. But here tanawa unsay resulta sa Gino. Therefore, say to them, this is what the sovereign Lord says, none of my words will be delayed any longer. Whatever I say will be fulfilled, declare the sovereign Lord. So ato makita walay pulong sa Dios nga dili matuman. Again, ato nang gina-sulti that the word of a king is the law in the kingdom and is watching his word to be fulfilled. Realidad ni walay pulong sa Ginoo nga dili matuman kung kini gipabulong sa Dios in due time matuman kini. And here in this end of days, nag pulong sa Ginoo, none of my words will be delayed any longer what ever I say will be fulfilled. the gon ang Dios. Now in ato makita nato ang ato panahon. My people are destroyed for lack of knowledge. Dag mga tao karon ma destroyed. Dag mga tao karon mo go through og pinasahi tungod kay, nakulangan sa kaalam og kahibalo. Dag ka mga tao, nga they, they do not know that even right now they are receiving the mark of the 666. They do not know. And of course, importante ni iningapanahon, naa tay kaalam og kahibalo kay kung wala, people will be destroyed. Nowadays, grabe ang deception and lies sa enemy. Kung dili ka alerto, dili ka mag dili ka uh, watchful, ang tendency ma ma outsmart ka sa buhat sa yawa. Ako makita like for example, like ani, uh, ato makita karon ang movement sa Russia. The king of the north ato makita nag-move padulong sa Ukraine. Ato makita ang target European Union, United Kingdom, even Germany, Poland. Very close sa Ukraine. Ang Ukraine, gamiton lang niya, buraba o gateway to enter into the United Kingdom. And ato makita usab nga ang weapon of indignation ang nagagunit Russia. Og iyang giprepare ni karon against sa iyang enemy the king of the south which is United States of America. Ato makita nga even the expert even mga tao nga nagtuon about the end times nakabalo sila ni ini. Even adunay mga naglink about the American and Russian intelligence agency kung unsa ang mga game plan in these last days. Now here ato makita. Even ang Russia naglead aning gitawag coalition sa mga Arab worlds. Uh, namely Ethiopia, Libya, Iran, uh, Turkey ato makita ug ang maglead ni ni ang Russia nga diin mo attack sa Jerusalem so ato makita nga ang pag-escalate sa sitwasyon ng panahon in the Middle East in line kung unsay nakasulat sa book of revelation walay nang hitabo karon sa Middle East walay mahitabo in West Philippine Sea walay mahitabo sa China nga wala nakasulat sa Biblia that's why ato ning i-discuss atong tanawon kung unsa ang rule sa Middle East in these last days, unsay rule sa Arab world in these last days, unsay rule sa China in relation to the book of Revelation chapter 12. And here atong makita, ako mo ingon, what a time to be alive. Hallelujah. Why? Because a time of fulfilled prophecy, a time of expectation, a time of open doors for sharing the gospel. And that's why ako, ga-believe ko nga, kaya sa city hemians nga in this quarter in this coming quarter mawin win og 10,000 through the anointing of the holy spirit we do not know kung asa nagstand ang kataposang tawo last man standing nga diin mafulfill uba complete ang number sa gentiles and salamat og dalaygon ang dios that's why a time of expectation and a time of open doors for sharing the gospel but there is another view of this time nailaing panglantaw o pagtanaw ni ininga panahon. Fear is epidemic. Kay ang yawa nag-instill o fear sa katawhan. Nakuha. grabbing restriction, grabing mga protocols nga ginafollow. Grabe nga mga pagpugos, coercion nga pagbuhat aron lang uh, mabuhat nila ang ilang game plan. Kini nga panahon, dapat makasabot ka. Dili aksidente na nagkaroon og pandemic. Dili, aksidente nga nagkaroon o massive for the first time in the history of massive vaccination. This is all game plan sa enemy. The government gigamit nila. And realidad niya karon, Here, men will faint from terror apprehensive of what comes to the world. Ini e nga panahon ato makita ang fragile marriage relationship. In other words, ang mga kami new on breakable. But ini usap nga panahon people eating, drinking, marrying and gi being given in marriage. And not only that, another view of this time, falling moral standard. It was the same in the days of blood. Ang mga tao wala na ang morality wala na wasak na ang morality. Wala na yung integridad. Realidad ni sa atong panahon, Nininga nga panan ang katauhan gitawag og full heads but restless heart. Puno sa kaalam og kahibalo but wala ang kasing-kasing wasak. Ni mauni ang sitwasyon og panahon. In Daniel chapter 12 verse 4, but you Daniel roll up the seal roll up and seal the words of the scroll until the time of the end. So gipasirad an ang scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase knowledge. From the time of the Old Testament grabi ang increase sa knowledge karon. Mga tawo the dunay sa bulan, ba dunay sa Mars magbuhat na og uh, uh, cities in the space. Og ganang mga sakyan, gasaka in the space, daghan mga satellite nakaput up why because of the increase of knowledge. And people nowadays makita nimo they are planning ang butan og microchip in the brain according to Elon Musk. daghan ang gina-invent ng mga robot na yung mga tawag God, uh, uh robot God nga mo speak tungod kaya nag-increase ang knowledge. But here atong makita, Jesus give us a clear view about the sign of the end of the age. Okay? So, kita niyo mo, yung mga sign. Kaganina, na view another view of this time. But here, Jesus gave us a clear view about the sign. The sign of the end of the age. Katapusan sa kapanahonan. Number one, false messiah. Ang mga disciples ng utana siya, Lord, unsa may timailhan nga mahitabo ang imong gisulte? Unsa may timailhan nga matuman ang imong gipamulong? Jesus answered, Watch out that no one deceives you, For many will come in my name claiming I am the Messiah and will deceive many. And in fact, daghan ni Karun. Daghan ang nanggawas nga nagprophesy, nagdeclare nga sila si Jesus. Nga sila manduluwas. Nga sila na ang anointed, nga sila na ang appointed. Not only in the Philippines, but sa Russia as a Russia. You know, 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 know video. Go. The matter of faith. There have been men, many of them, who claim to be a new Messiah. And tonight, we're going to meet three of them, including one in the faraway Philippines who has amassed a flock, he says, numbers in the millions. Poor people who give what little they have to the man they believe is the second coming of Jesus. Bill Weir journeyed there to meet him. Throughout the Bible, prophets, angels, and Jesus himself all promised that the Son of God would return to create heaven on earth. And throughout the ages, billions of Christians have wondered when? But what if the second coming is here? Now, there are a number of would-be messiahs who claim exactly that, and few are more physically convincing than a former Russian traffic cop named Sergei Torop. In the woods of rural Siberia, he is known as Vissarion, the teacher. And around 5,000 disciples live around him, growing their own food and feasting on his every word. Uh, my whole body was trembling. The trembling is not coming again. <laughs> well, it's uh, very emotional to me. Meanwhile, in London, David Shaler says he is the true Lord of Lords. But unlike Vesarian, no one believes him. That doesn't bother me because I was chosen by God. The former British intelligence agent says his body was filled with the spirit of Jesus in 2007. A conviction which intensifies on a visit to Jerusalem. We're in the Church Holy Sepulchre, and this behind me is supposed to be the tomb of Christ. Well, I'm Christ, and I'm not in the tomb. I'm not dead yet. But with no support, he lives in a squatter's camp outside London. My agreement with Jesus: is I don't ask for money off people. If you're the Messiah, you shouldn't be asking for money. You should have faith that God will look after you. Prove to me that you are a son of God. But that is not a sentiment shared by Pastor Apollo Quiboloy, the most successful of the world's self labeled saviors. The official coming of the Son of God was in April 13, 2005. He was an obscure evangelist from okay. the rural Philippines until 2005 when he announced that he... God. Nga, klasing manifestation Jesus, Not only in the Philippines but around the globe, adunay mga tao na Okay, so atong makita ang question: How could it be happen, or kanunod ng ano maning mahitabo? When the Word of God says nga kung muabut maning misulti misultiman ang Matthew 24:26 to 27. So if anyone tells you there he is and out there he is out in the wilderness, do not go out. Or here he is in the inner room, do not believe it. For as lightning that comes from the east is visible even in the west, so will be the coming of the Son of Man. So makita ni mo na yung Biblia, nga bisang pagkinsa pa man ang mag-declare niya, kinsa pa man yung musulti mo ang kon nga somebody siya, but ang, ang kamatuuran mauni, nga ang pag-abot sa tinood nga Mesiyas, mutadlas siya sa sidlakan padulong sa kasadpan. Ako ha? So dili dili siya katang isip kon dili ang scripture. That's why ang mga tao nga dili Wilbers, ang mga tao nga wala gatun sa pulong sa Gino, malimbungan sila kay dili man sila grounded and rooted sa pulong sa Ginoo. Duha ni realidad. That's why we are mandated, we are commanded uh, all the city hymns magbasa og Biblia. Mubasa mo sa pulong sa Ginoo. Dili lang enough nga maminaw mo sa ako every Saturday, but everyday dapat na kay spiritual food. Amen. Wala ko gatago nga dapat dili mo mamasa rundik mo makabalos ka matuoran no. Magbasa mo, magbasa tang tanan. Amen. And the question why they why they are here? Kanong naa ni sila karon? Why because they are part of the fulfillment of the sign of the end of times. Giprob lang diri sa Ginoo nga ang iyang gisulti o gipamulong matuman. Then unsa pa mahitabo dinhi? Unsa pa ang gitawag nga uh, signs in the end of times. Here, number two is about wars and rumors of wars. So, naaday gitawag in Matthew 24, you will hear wars and rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation and kingdom against kingdom. Now, about rumors of wars, natin na dungong gagera, but actually, karunay na literal nga war. Okay? That's why resulti ko na ang Russia nag sa Ukraine kay ang target ang Europe na ay weapon of indignation nga naka na nakafocus na akaroon dia sa Atlantic Ocean ang usa sa submarine. Ako isulti, bahala, mag maglalis na sila diha. Nga, na ay nga na nakafocus karon sa America anytime from now i-release na nga weapon of indignation aron bar down ang United States of America once nga magkaroon o uh, ma-destroy ang gitawag electromagnetic pulse. So wala na'y defenses, wala na'y mga, wala na'y mga, wala na yung mga, wala na'y mahimot Tungod kay dili man, no? wala may power. Even ang satellite mo bagsak, even ang mga aeroplano nga controlled by uh, remote control, ang mga drone, ang mga fighter jet, mga bagsak na siya kung naglupad. Why? Wala, dili na makontrol tungod kay nimpotok ang gilatawag electromagnetic, uh, electromagnetic pulse. Now, kana siya maghatag og abi nyo, dili kailangan ang mga Muslim in the Arab world muadto pa sa Amerika because ang Amerika pinakadaghan na ang simbahan or mosque sa mga Muslim. And they are orchestrated and they are waiting for a command nga mo attack because for them American is their enemy. Gitawag nila infidels, not only the Christian but even the Jews. That's why they are planning to attack Jerusalem. Mo ni ang realidad karon. And now ato makita ang Russia na karon sa Syria nag-orchestrate nagbuhat og nuclear uh, butang tag mga weapon, weaponry tanan nga klase mga amphibian tanks to adto di surrounded the land of Israel nandoon ang Iran kay ang Iran ang isa sa key player nandoon ang group of Ethiopian nandoon ang mga grupo sa mga Libyan nganuman mauni ang panahon Gading is around, according to the scripture ang Jerusalem Now, here, dili lang rumors, kundi wars. Kingdom against kingdom. Now, at this point of time, makita ni mo, like na, unsay nahita karon. Tungod sa ilang mga plano, nagkaroon og Saudi coalition Adunay na mga nasod nga nag-unite karon in the Middle East, the sole purpose musokol o makigera sa Amerika o sa Israel. Aton ni tan بسیار چابک تاکتیکی و در بکارگیری خیلی امکان خوبی برای اون فراهم شده دشمنان انقلاب و جمهوری اسلامی جز زبان قدرت و زور چیزی رو متوجه نمیشه Okay, so ato makita no kung unsa ang sitwasyon ng panahon. Ah uh, gani uh, aduna nay mga missiles nga girelease ang Saudi sa against Yemen. Tungod so, sa gibuhat sa Yemen against a UAE. So kining attention karon naga-escalate na, nagasugod na ba. Ug mo ni usa ka butanga nga ato makita nga ang pulong sa Dios naga-katuman. Naga -na, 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 na fulfill And here, not only rumors of wars nga uh, gisulti ni Jesus may mahimong sign of the end of times, but o oh, eben, gitawag og natural calamities. ah uh, just recently, may experience ang Pilipinas about Bagyong Udet. That's natural calamities. Makita ni mo pila kasyudad ang ipang wipe out from Visayas, uh, from Cebu o Cebu province, even Bohol, even Siargao, Surigao. Makita ni mo, unsa ang nang hitabo karon. Naay mga places nga din adunay volcanic eruption, adunay mga earthquakes nga nang hitabo, adunay mga flooding area. So adunay mga natural calamities. Mao ni ang isa nga gipakita og gisulti ni Jesus yang gi-explain ngadto sa mga disciples nga in the last days mao ni ang mahitabo, mao ni ang sign nga diin hapit na kung mubalik. And here, ang pinaka-trending direkinibang gisulti niya in the book of Mark that, that there will be earthquakes in various places and famines. These are the beginning of birth pains. So sinugdanan pa lang di ay ni. So kung sinugdanan ni, eh, mas power. Kung power ang sinugdanan na ay na middle, na ending, power kaayo ang gitawag ng mga nas natural calamities. And here we will go to our text. 2 Thessalonians 2, verses 1 to 8. Aron mo prove ka na the end time calamities prophecy. Kung unsa ang gisulti sa katapusan nga kapanahonan, unsay gipropesiya ug unsa ang fulfillment sa atong panahon. And here in verse 1 to 8, Second Thessalonians chapter 2, 1 to 8, concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our being gathered to him, we ask you brothers and sisters not to become easily unsettled or alarmed by teaching allegedly from us. Ay do mo katingala ay mo ka kahikugang kung naay mga nagtudlo daw mahitungod nga gikan kanamo whether by prophecy or by word or or by mouth or by letter asserting that the day of the Lord has already come ingon si Pablo nag nag advise sa daan nga one day in the last days na yung mga tao mo declare nga ang adlaw sa ginoo na hitabo na like for example sa tong gipakita nga bio kanina gipakita nga video kanina na nagsulte nga the day ang adlaw sa Ginoo that the coming of the Son of Man was happened on April 13, 2005. Amen I na ba? So makita niyo si Pablo nakabalungdaan nga one day in 2020 na ay musulti nga tao in 2010 na anay tao mo abot in 20, in 200, 2,000 years na ni mo nga mo barog. Ang adlaw sa gino na na. And that's why nagsulti si Paul Dure. Even though, ang usa daw, asserting that the day of the Lord has already come. Napo na mga grupo ka na ito Wala na, huma na ang rapture. Nanay mga yun, ana. But here, in verse 3, si Paul, don't let anyone deceive you in any way. For that day will not come until the rebellion comes first and the man of lawlessness is revealed. The man doomed to destruction. Dili daw mahitabo ang adlaw sa gino o ang pagbalik sa gino kung dili pa daw mahitabo ang katapusang pag-alsa sa tao batok sa Dios o nga niabot na ang taong iyawan on nga gitagana alang sa impierno wala pa man nagre na antichrist wala pa may wala pa may millennial temple wala pa man siya musulod dito arbu declare nga siya ang Ginoo so in other words kung naa may nagsulti ani karon dili ni siya tinuod ki pa ang rebellion nga nahitabo o wala pa nahitabo ang gitawag nga Mitung ang taong yawan on. In verse 4, ato makita, he will oppose and will exalt himself over everything that is called God or is worship, so that he set himself up in God's temple, proclaiming himself to be God. So, klaro kayo, siya mo, ato sa templo sa ginoon, clear, na siya ang Diyos. Wala pa man na. So, kung naa may musulti ka ron, bisang siya, kinsa siya, o appointed son siya, wala. Part siya sa false messiah. Wala. Nga giwarn, giwarning ni Paul. Nga dili ta dapat ayaw i-allow imong kaugalingon nga ma-deceive in any way. Amen. Yes. Ug si Paul, "Don't you remember that when I was with you, I used to tell you these things?" Gisultihan ta daan in warning, ubaw na ginatudlo nato sa end times, giwarning ta daan. And now you know what is holding him back. Ato makita, naaday nagpugong so that he may be rebuilt at the proper time na ay nagpugo nga dili karon mahitabo o mapadayag kini sa tamang panahon. In verse 7, the secret power of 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 the one, the secret power of lawlessness is already at work. Makita niyo ang gahaw na ana daw. But unsa daw? But the one who now holds it back will continue to do so till he is taken out of the way. So, mo undangon niya ang pagpugong once nga kuhaon na siya. Once nga mubiya na siya dire. Nakuha na na? Naapamanta. Di mo tapoy dibiyaan sa Holy Spirit. Kaya ang nagpugong nini nga dili ni mahitawo karon nga panahon, ang Holy Spirit kini apamanta. Nakuha. Og din ato makita and then the lowliest one will be revealed whom the Lord Jesus will overthrow with the breath of his mouth and destroyed by the splendor of his coming. So again, dili pwede mo balik ang Ginoo kay wala say i-overthrow kay wala pa nagrain ang Antichrist. Kay wala pa pud ang millennial temple. Nasabda na to na. So here ato makita in Thessalonian, but concerning the coming of the Lord, na ay gimension the gathering of God's people. Hiduha man ni ka-context, ka second coming and the rapture of the church. So ang ginoo nagsaad, dili pa man ni mahitabo, karun tungkol kina, wala pa man mahitabo ang rebellion, ang pag-asa sa tao batok sa Dios, wala pa man ang taong yawan o ng mga antichrist, mga nga siya ang Dios. Wala pa man eh. But ingon ang ginoo, ang akong katawahan akong i-gather. Na i-gathering of God's people. In other words, na rapture Na sabtan. And here ato makita, the devout are taken away and no one understand that the righteous are taken away to be speared from evil. Ngano'ng nung na-rapture of the church, Ngano'ng ang mga taong matarong kwaon sa gino, tungod para malikay sa makalilisang katalagman sa great revelation. Amen. So here ato makita, what are the sequence of events in this end time? Unsa man sequence? Para mas masabta na ito ba? Asa ba yung mag-unaan eh? Dili ta ni di ta mag-confuse o end times, huwag ta kasabot kung siya mahita So nakikita gitawag sequence of events. The possible, what a possible sequence of events. Number one, the rupture of the church. Or in the translation, ang rapture mag-o-naming sila, wala man na sa Biblia ng rapture. Yes, tinuod na. Tin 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 tin. Kaya ang Webster Secure na Webster's Dictionary, ang Merriam Dictionary, nagisgut siya, ang rapture, ang meaning is extreme joy. Naghingapin nga kalipay. Kano sa may tabo ang nanghingapin nga kalipay? Of course, kano kauban ni ginoo. gino? O gikuha ang word nga rapture. But in the scripture, ang ibutang nito, caught up or sa bisaya, pagsakgaw. Now, gusto na po tanaw na ito ang three aspect of the teaching, of this teaching of rapture para dili na dili mahimong dogmatic ang pagtudlo o dili po mahimong na debate Kaya eh, naman yung mga nga, pre-trib ko. Adili ah, mid-trib ko. mga dogmatic, post-trib lagi na, mahita mo. Tanang nga nagbuhat, tanang nga dili, post-trib. Dili na maong inyo. Adon, dili. Akong i-explain para ang mga theologians din na maglalis. Okay? Three aspect of this teaching. Number one, pre-tribulation or pre-trib. But pasabot, the rapture will happen during the tribulation period, not the great tribulation. Okay? Like for example karon, gitawag naman ni og tribulation period. In other words, anytime from now pwede mag-rapture. Ako ha. Ang teaching about mid-trib or mid-middle tribulation, the rapture will happen in the middle of the great tribulation. So nakita nimo nang reign of Antichrist na ay three and a half years ng great tribulation and the reign of Antichrist na another half mga gitawag the seven vials of God's wrath. So ang seven years according to the book of Daniel gibahin og duha. Gito nga siya. So kung kag mid-trib or middle tribulation nagpasabot ni nga ang rapture mahitabo in the middle of the great tribulation. Asa ang middle sa great tribulation? Ang middle sa great tribulation naa sa tunga-tunga sa three and a half years. Ang three and a half is one and a half. Tapos na pa may half. So one and three-fourth. Nakuha. Mauna'y middle of the Great Tribulation. Nakuha na. Mauna siya ang itawag ng mid-trib. So, unsa ang post-trib? Ang post-trib, ang rapture mahitabo, the rapture will happen after the Great Tribulation. In other words, ang rapture mahitabo, human sa three and a half years ng Great Tribulation, gikan sa uh, Great Tribulation and the reign of Antichrist. Human, ana, mauna daw ang rapture. Uh, kung iyon anak po, burag ang Biblia nag-ingon nga, no one knows that day. Diba? Dili siya mahibuluan. But about that day or hour, no one knows. Not even the angels in heaven nor the sun, but only the Father. Nga naman, kung post-trib manggot, nangakuha niyo opinion ha? kung post-trib manggot, nakasabot na ka nga, hapit na mag-rapture. So, what's the use of this word that no one knows that day? Kimahita mahita ni sa ina twinkling of an eye man, we will be changed and we will be caught up. Kalit siya, na God's visitation of His Spirit, maybe during the night or midnight. Pero ang Biblia ba yan? klaro ni mo, itong story about the the ten virgins, midnight ba yan ito ni about ang bridegroom? Nakuha niya na, na revelation na ito? Nili at daw ito. Mabitaw na yung Biblia, be watchful, be alert, kay mo abot siya sa wala ni mo pamalandong nga. Kani ba yung matulog ka? Wala ka na malandong kung mo abot ang gino. Nakuha niyo na? Eh, I hope nga we are not in darkness, we are in the light. And we have the mind of Christ to understand kung sa may ipadayag sa ginoo. Okay? So din, he, para ang sako alang ni, eh, pero wala'y problema. Bisa maging post trib ka, wala may problema. Kaya naaram na in between sa three and a half years. Dili man na pwede dito sa wrath of God. Kaya ang wrath of God, dili na kita. Para na sa mga unbelievers, sa mga tao na natatakan sa number sa 666, matilabot dito. Lawas kung mabilin ka sa rapture, apil ka dito. Muna ang reread. read na karoon nga, magseryoso ka sa imong tawag, ayaw ang imong tawag. So diri, wala kay walay dapat lalisan din he. Ako nang iklaro sa inyo, kita, kamo mga theologians, wala dapat lalisan din he. Kamo mga mga expert, wala dapat lalisan din he. Ang kining mga senaryo, kining aspect, aspect of uh, rapture of the church, this teaching, makita lang nyo mo, naka-confine in one column sa three and a half years lang. Okay? So, no big deal. Pero, ako lang din, hey, eh, nag-add ko nga, posibleng dili post-trend kay no one knows that day man. Kaya kung naanamang God ang reigning of Christ nakabalo na ka. Kasi pag human o grain, ani, mag yon na. So, dili na siya ang no one knows that day. Nakabalo na ka. Kaya ang three and a half years, first three, Great Revolution man na, then after that, na anay gitawag nga the reign of Antichrist. Or kala, dunga ng Great Revolution and the reign of the Antichrist. So, nakabalo na kang daan. Pero ang rapture mahitabo sa oras of satak na ngawali mo pa malalunga. Now, that's why sa ako ah, ano di ko nga na asa ending sa pre-trib and it's about to start sa mid-trib. Di ha, na portion. Very close. And anyway, next nga session, akong i-run through ang chronological event of the rapture. Makita ni mo asa nga chapter sa book of Revelation. Ay lang kabala ka kabalaka niya. Akong iklaro, makita na to asa sa book of Revelation ang rapture. Okay? So, we will move sa atong discussion today. And salamat din hiya makita based sa Matthew, uh, Matthew 24. No one knows that day. But here itong makita, the context is again, the rapture of the church. Here itong makita, two men will be in the field. One will be taken and the other left. Two women will be grinding with a hand mill. One will be taken and the other left. Therefore, keep watch. Because you do not know what day your Lord will come. That's why I'm saying, instruction, keep watch. Be alert. Kewa okay, kakabalo sa adlaw nga buabot ang atong ginoo. So, muna ang realidad. So, di ka dapat, di ka kabalo. So, muna nga, very strong yung guling. Nga, dili mahita mo sa post trip Pero kung nga may gustong post trip okay, kayo. Like, Okay, no problem. Importante diri okay? In 1 Thessalonians chapter 13 to eighteen, brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death. In other words, mga taong nangamatay na, so that you you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring Jesus. Those who have fallen asleep in him. So, makita ng katung nga kwa on moti unang sakgaon, or gitawag banhaon. According to the Lord's Word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel. and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. And after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Incar therefore, encourage one another with this word. So, ang ng nagpadayag, nga ang rapture of the church mahitabo, unang banhaon ang mga patay nga adunay Kristo. Kita nga buhi na nga panahon, sa kalit lang mausabta. Gikan sa lawas nga ma madunoton nga sa dili na madunoton gitawag na in a twinkling of an eye we will be changed o ikot up ta sakgaon ta aron musugat sa gino to meet the Lord in the air so we will be with the Lord forever so dili siya sa second coming kimusugat sugat manta, in the air dili man siya mo mutadlas lang sa siya sa sidlakan pa doon sa kasadpan kay sugaton ta niya dili siya mo so dili sa second coming nakuha kay kini mao ang adlaw nga gilatid sa Dios aron kuhaon ang iyang piniling katawhan. In 1 Thessalonians chapter 5:11-1, now, brothers and sisters, about times and dates we do not need to write to you, for you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. So ang adlaw sa Ginoo daw daw burang adlaw sa kawatan nga moabot nga wala nimo damha. While people are saying, mani sa mga tao, mingon sila Peace and safety, destruction will come on them suddenly as labor pains on pregnant women and they will not escape. So mga tao karo mong sulti, daghan mga peacemaker, maker, daghan mga meeting about uh, peace treaty. Ang mga tao mong sila, ang mga no, world leaders, dapat magkaroon kalinaw di sa tamagira. But here in the scripture, sa ang mong sulti na sila nga, peace and safety, destruction will come on them without, suddenly without escape. So ito makita din eh, ang, ang Antichrist, he, he must carry the banner of peace. Siya ang mudiklin o kalinaw. Walay sa igira. siya man ang naga orchestrate siya man ang nag-play ni ini nga panahon. But, ang ginoo dili. Kay he's on the throne, yun siya. Musulti man mo kalinaw o kasiguruhan. But, ang destruction, ang kalamidad, buabot ka ninyo sa adlaw, wala ninyo palandungan. Realidad niya. Ugbingon ang Biblia, kita dili sama sa mga tao nga diin sama sa mga tao walay kaalam o alamag about sa dates and time dili na yung sipol di mo kailangan ng usultihan. you have the mind of Christ you are not in darkness makasabot ka sa dagan sa panahon that's why gipakita sa ato ang sign na sabdan and here atong makita you are called children of the light and children of the day we do not belong to the night or to the darkness That's why ang Biblia clear. Kung sa buhaton, since we belong to the day, let us be sober, putting on faith and love as a breastplate and hope of salvation as a helmet. So, take note the Lord, uh, take note the word love, putting on faith and love as a breastplate. So, faith and love and the hope of salvation as a helmet. Dapat ikaw na luwas. Sabot ka nga ikaw gitawag sa Diyos. In verse 9, to prove. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. He died for us so that whether we are awake or asleep, we may live together with Him. Therefore, encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing. Mm -hmm. So kita wala gipili pili kita wag Sadios aron magantos ta o gitudluttagi appointha ta, nga magantos ta sa gitawag na seven vials of God's wrath o kapungot o kaligot-got sa ginoo nga iyang ibubo sa kalibutan. Wala ta gitawag o gipili ni anak. Gipakamat yan ta, gilawas ta. Amen. Patay man ta o buhi ang adlawan ni ta kaabot, bayawon ta. And that's why, dapat daw magdinasigay ang matag-usa. Amen. And that's the reason why I preach this message for all of you. Aron, akong masulti sa inyo face to face heart-to-heart talks to heart to. unsa'y sitwasyon og scenario estado sa kalibutan nowadays. And here atong makita tanawin to ang video kung unsang klase ang sitwasyon nga mahitabo during sa rapture of the church. Play. Dad, yeah, read the book. The one about Jonah and the big fish? Jonah and the big fish, huh? Alright. Let's see what I can do. The story of Jonah Have you brushed your teeth yet, young lady? No. Huh. Read louder, Devin. All right, baby. What's up, man? <laughs> See what we got here. Ah. Once there was a prophet of God named Jonah. God told him to go to a great city, but Jonah didn't want to go. Please, Lord, don't send me to that city. This is the second time this month. I hate being late. Sorry, couldn't find the keys. Yeah, just hate it though. Oh, did you get your lunch? Lunch? Well, look at that! Look at that boat the Williams got. Honey, do you know when they got that? go! Eh, hey, ba kita, no? Ah, duha ka senaryo sa sitwasyon o panahon nga nag-rapture. Kung yun in sa inyong notice sa kopol, nga duha ka anak, ang mga anak, before 12 years old, nakuha sa rapture. Ang papa, nakuha sa rapture ang inahan na bilin. Kung sa inyong notice Ang amahan, bisan sa kabisi, gikan sa trabaho, nagwali siya may tungod sa pulong sa ginoo. Ang asawa tungod sa kabisi, kay inahan, na gitawag ba na overwhelmed or preoccupied ang yang mind sa mga butang sa iyong palibot, wala sa oras o panahon para sa ginoo. Ang tanawa na kung kinsay nadala, I hope magkaroon kag-revelation nga sigurado nga ang dadon sa ginoo kuhaon sa Gino sa rapture katong nagtuman sa ang kabubuton og nagtuman sa pagwali about the good news of the kingdom that's why nay gitaw great commission nay importanteng tawag nga diin kita gisugo sa Dios og bauni ang basihan sa Ginoo dili tungod kay Kristohanon ta dugay tang Kristohanon nga dadon ta sa Gino sa gingharian but ang Dios clear ang scripture Kwaon niya ang iyang piniling katauhan mga tao nga nagtuman sa iyang kasuguan. Clear. The question. Like for example, itong isa, another video itong mag-asawa, nagsakay sa sakinan. Mingon pa ang amahan, I, I, I hate being late. Then ang last nga word niya, where did you go? Nga man, nawala yung asawa. Na-rupture, maybe there is something wrong ni nga mag-asawa. So makita ni mo, Matuman ang Biblia, one will be taken and the other left. Two men or women will be grinding in the handmill, one will be taken and the other left. So dili garantiya nga ikaw, Kristohanon, madala ka sa rapture. Nagdipindi na kung ikaw nagfulfill sa imong tawag. Wala na nagdipindi nga iyong ka kung imong asawa born again, Kristohanon, pariha mong duha, dili mo pwede, dili na garantiya nga kamong duha, madala sa rapture. Ang importante diya makasabot ka nagbuhat ba ka sa kabubuton sa Ginoo? Are you anticipating the day sa adlaw sa Ginoo? Kaya ang katong nag-anticipate katong mang nakapangandam, ang wala nang wala man na. Realidad ni. The question, why is there a rapture? Nganong na gyud ay rapture? Nang kailangan naman mag-rapture because there is a graduation, there is an awarding ceremony that will happen in the kingdom of heaven na apay gitawag kasalan ng langit nga gitawag the, the marriage, supper of the lamb buhato na sa langit that's why we are called the bride of Christ and he is the bridegroom amen dapat makasabot ani ini dili man ang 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 bridegroom mamili man asawahon di ba so ang Ginoo kagawasan mo pili kung kinsay iya hangdan siyang si ang but makita nato diri ang ginunay standard so kung sa'yo mahita after the rapture. So, after the rapture, commotion. na commotion. Isigutan nato na sa next video. But here, aduna na heaven's happening? Right after the rapture, na mahita mo dito. In, 1 Corinthians chapter 3, verse 12 to 15. Gisulti na din If anyone builds on this foundation, ang foundation is Jesus Christ. Okay? Walay lain foundation. Jesus Christ. Ogbingon ang Biblia, anyone builds on this foundation, using gold, mugamit og gold, mugamit og silver, costly stone, napuy uban wood, hay or straw or kahoy o hot og dagami. Their work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each person's work. Sit with me, work. So na ay work. Kato mga ingong mga tao ha, luwas naman mi, Dili li man dapat by works. No, Dili. Ang kaluwasan free, libre na. But ang reward dapat nimong trabahuan. Libre na ganing kaluwasan pati reward. Gusto pa nimo ipalibre. Wala may libre ron. Kaluwasan ra may libre. Pati ang imong ganti mo pang ipalibre. That's why ang si Paul strict ay siya. Work out your salvation. Ipa work out pa mga imong salvation with fear and trembling. Kini resusas sing eternal security. Uban kay, once you are saved, you are saved, no. Asawa gani ni Lot gani, giluwas man to sila, gipadad ang pag-anghel, nahimu mangganing asin nga batok. Nga naman, wala na sa instruction. Realidad ni, the same in the days of Lot. In the days of Noah, ang mga tao giwarningan, pero wala namin sa warning. Realidad ni, So here, ato makita, ang mahitabo sa langit na gitawag the judgment set of Christ, hindi hi pagahukman ang tanang mga anak sa ginotanan nga gipili o gipanagtawag nga madala sa rapture. Ang purpose aron budawat o gante. That's why here, ato makita, ang ato mga binuhatan, it test ang quality. Kung saan nga pamagi? kalayo. If what has been built survives, the, the, the builder will receive a reward. If it is burned up, the builder will suffer loss, but yet will be saved, even do only as one escaping through the flames. Kaya pag-abot dito, kung na sunog imong binuhatan, di na ka pwedeng ihulog sa langit. Ilabay ka, maglangoy-langoy ka, o maglupad ka gikan sa third heaven pa sa planet Earth. Di naman na. Nadala ka dito the problem ang imong binuhatan na sunog. And that's why to mo, and then Mrs. Bishop, Unsaon nga inyong binuhatan dili masunog? Unsaon nga nagkaroon og material in the kingdom of heaven? Og unsaon pagdawat og reward? Nasabda nato na. Dito ay makita nato din he, our work will be based in two symbols. Gold, silver and stone. Of course kung nakabuild na gold, silver and stone, sunog na na siya masunog. Mubabilin yun na siya kay gold, silver, and stone man. But ang imong binuhatan, kung nahimu ni mo ni na napakasama lang sa kahoy uhot ug dagabi or wood straw and hay pag uhuyop sa hangin ana sa kalayo sunog gina siya na ko ninyo and here tudluan mo unsaon nga ang inyong binuhatan dili ba himong kahoy uhot ug dagabi tudluan mo nga ang inyong binuhatan mahimong gold silver and stone para mulas amen and salamat ug dalay gud ang Dios nga ikaw ka ko makasabot ni ini and that masabtan nato ni ito ato ni hinumduman In Matthew 7, 21, The context is about true and false disciples. Tingala ka nga nun mga taong nagrebili, kay na ay false disciples. Na ay false prophet. But na ay true. Na ay true disciples, na ay true prophet. The problem kay ang tinuod mo ay dauton. Ang, ma ang tinuod niya man amang daot. Nakuha ko ninyo? Ang daoton niya ang tinuod og amang daot diha ang dili tinuod. Realidad ba na? And that's why the sulti dini, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Dili tanan ang nagsulti ka na, ko ginoo, ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. But only the one who does the will of my Father who is in heaven. Ang makasulod lang katong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan sa langit. Ang ginoo na standard, na'y qualification. Dili kita ang nag-set ang standard, dili kita ang magbuot. Ang Dios ang magbuot. Huwag ang iyang pagbuot may matuman din ni sayuta maingon sa langit. Clear? Now, tarao na to ni, kinaghanman mo, Klein. Lord, in verse 22, makita ni mo din, Lord, did we not prophesy in your name and in your name we cast out demons or drive out demons and perform many signs and wonders and miracles? So, matingala ka, mga preacher, ganunin mo ba na Pentecostal ni nga man. The cast out of demonyo power kayo. But kung sa'y isulti sa ginoo you know, there, in verse 23, tala wala. And then I will declare to them, I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. Sa'y buti pa sa buti na. Iyon ang ino, wala mo kung kailan ninyo. Pahawa mo sa kong atubangan, you who practice lawlessness. Maybe, ang ginoo na isa'y gitawag God-given DNA once nga ma-defiled, once nga uh, ma-alter, di na makita sa ginoo ang iyang DNA ni mo. So, okay, kailan ni Kaya ikaw, ikaw og ako, sa imong pagkatao, na ay godly DNA. Gibutang na sa ginoo diha. Nga magkaroon yung ka ang fear of the Lord. Pero na ay mga gibuhat sa science karon to alter your DNA, like mRNA. You can check to that. You can research ang mRNA mo alter sa imong DNA. And not only that. Mingon ang pulong sa Ginoo in verse 23 I will I never knew you depart from me you who practice lawlessness. Lawlessness means having no law. Kada bang na ay gisugo wa ni mo tumana. That's lawlessness. Gisugo ta great commission pero wa ka nagbuhat. Imbis kaya dapat mo increase, mo multiply ang simbahan ni mo, dili mo tubo. O ang imong katawhan, pero ang ginoo, manubag ka na. Realidad eh. Mabita na sa diyan, nakabalok ko eh, Naling kamot ko ba ng tabang sa ginoo, hila, ginahilakan ko ni, ginapuwasahan ko ni Lord. Di ko musugot, manili mo sanay ang Christ the Healer. Di ko musugot, masama ko, continuation ko sa ubang bishops and pastors. Kay, lisod kayo ng ignong kang ngalulisness ka. Nga ikaw a lulis person ka. Kay wa ka nag-obey, na kay wala gituman. And salamat sa Ginoo. Nga ato ning gitudlo sa inyong tanan karon. Gitudloan ta mo aron mo makasabot unsa ang sitwasyon o panahon. Aron ta makapangandam sa mga butang mahitabo og buhaton sa Dios. Og mauni ang rason. Clear ang scripture. Nga ikaw gako dapat magbuhat sa ang kabubuton. Kay dili tanan nga nagsangpit. That's why makita nimo in the next passage of scripture makita nimo Jesus uh, gig na sa mga disciples Lord mga unta kay nakapat mig pagkaon but before that ay makita nimo ang gibuhat ni Jesus nagwali sa Samaritan woman ug bitubag si Jesus my food is to do the will of him who sent me and to finish his work So makita nimo diri ang kabubuton sa Ginoo mao ang pagwali sa pulong sa Ginoo ang pagmantala sa goodness of the kingdom ang statement ni Jesus not only to do the will of him who sent me but to finish his work. Ang pangutan na ko sa'yo, nahuman na ba ang imong tawag? Nahuman na ba nimo ang ipabuhat pabuhat sa Ginoo sa imo? Mao na ang realidad, mao na ang basihan. Okay? At this point of time, akong ihatag ni nga panahon kang Mrs. Bishop. Okay? So the ligo ng Dios uh, mag pray ko sa end sa end times, no? Okay? Maybe si Mrs. Bishop unya mo end sa uh, part 2, uh, part 1 ni siya, Then makapraise siya sa inyo ha. But pwede rin yun po nga pa nun. As I declare to each and everyone, Shalom and great day. Mag-aabot diha kanino. Dalay ko ng Diyos. Amen.